Hello mga kadasig. So, kumusta no? Kumusta mong tanan? Maayong buntag diha sa inyo ano? I hope nga naata sa maayong panlawas no. Ang Ginoo nagauban ug nagagiya sa matag usa kanato sa matag adlaw no. Mga kadasig, mangutana lang ko no. Kailangan ba nga kanang magpagamit ta sa Ginoo? Kailangan ba gyud nga mohatag sa ato ang kabahinad sa Ginoo? O muna ko mga pangayon kay ang bangod gunon sila nga okay lang sa mga alaga, pagbihalad og walo, okay na siya. Kaya ang gitanaw sa Ginoo ang kasing-kasing man. So, muna tanay igsuon. Okay ra ba siya o kailangan ba nga maghatag ta sa Ginoo sa atong kahinan? Okay, mo na akong mutangon. So, I hope igsuon inyong tubago na, no? Paki-comment ko sa baba igsuon para masayra na to igsuon kung unsa gid ang tinuod. Kailangan ba ta mahatag og dili, no? Kabalo mo ko mga kadasig, ikaw nga nagtanaw karon, howd ki ka mo tubag ni ana nga mga pangutana no? So usa na ko igsuon, kailangan ba nga mohatag ta sa Ginoo sa atong mga kabahinan sa kalang gitawag og halad og ikapulo. Okay, kailangan ba? So paki-comment lang sa baba mga kadasig no. Nya paki-share para sa atong video. Kabalo mo mga kadasig. No, dugang lang ko og sa isa mga kadasig. Kabalo mo mga kadasig. Biblia na tao nga kanang gamay ra kayo ang iyang gibuhat mga kadasig pero nahimo siyang dakong importansya sa kanang gitawag panghitabo bisan siya igsuon naapil siya sa naisulat sa Biblia tungod sa may nga gibuhat nga igsuon. Kabalo ba mo unsa ni siya? Kung wala mo makabalo igsuon kung naamoy Biblia palihog ko pakibasa diya sa Lucas 21 1 paingon sa 4. O kana siya doon usa na siya ka babae balo, no? Usa ka babae nga pobre niya balo. O kung inyong tan-aw na igsuon, grabe kayo siya no, grabe kayo. Yan ang panahon na igsuon si Kristo na diya sa kaliwala. Tan-aw sa mga katawhan nga naghatag sa ilahang mga halad. Halad ang sikutan mga kadasig tan-aw. Ang uban isud abi ka dato, no? Gabi ka dato, dagko kayo ang hinatagan, no? Kaya sa nadugay ng Ginoo nga sa tanan nga naghatag dito igsuon kay siyempre mga dato man no, dagko gyud hinatagan no. Nay usa ka babae nga usa ka boss nga babae balo mingon kag balo wala gyud na siya partner no o balo so naghatag siya sa iyahang duha ka sentimo o denaryo o ibig sabihin sinsilyo ra kay na mga kadasig no sintabo sa kibali na siya gamay kayo ang ihatag mga kadasig pero kabalo ba mo niana nga mga punto igsuon naapil siya sa gitawag og sinulat Biblia tungod kay naa tay makuha ani nga lesson no unsa nga lesson ang atong makuha diri igsuon tungod si Jesus Christ mas giganahan siya sa gibuhat sa babae nga balo kaysa sa mga tawo nga mga dako nga nagahad silang dagko nga mga hinagan naman tungod kay ang mga dato naghalad sila og dagko nga mga kabtangan o siguro sa tuwa pa nga panahon mga sakyanan, mga balay, mga milyon-milyon mga kwarta no? Naghatag sila tungod kay kanang ilang sobra sa ilang kinitaan og sobra sa ilang mga bandi no unya mo na nga ang Ginoo wala malipay nga nang mga gipanghalad nila no so ang kining usa ka balo mga kadasig kabalo ba mo unsay pinakanindot kayo ani siya nganong naapil ni sa sinulat sa Biblia naapil siya tungod kining usa ka pobre nga balo igsoon katong kwarta nga iyang gihatag no inon talang sentimo pinakagamay kabalo ba mo ngano giganahan ko mga kadasig niini nga ato ang hisgutan karon tungod kay kining usa ka balo igsuon wala gyud sila in kwarta no katong nga kwarta igsuon katong sentimo nga iyang gihatag mao na lang gyud iyang kwarta na bilin no instead iya pa tong ipalit og pagkaon para at least makakalahutay siya no wala niya gi palit iyay nung gihatag sa Ginoo mas giuna niya ang paghatag sa Ginoo kaysa galingon dili siya face igsuon
So mao na ang Ginoo nalipay, no. Sumala sa naisulat diya sa Luke 21, no. 21 to 4, no, nga ang Ginoo ni sulti sa tanan nga iyang gikahimutan, sa tanan nga iyang gitan-aw ang iyang gikahimutan ang katuryong gihatag sa kabalo nga sintimo, no. Kay mo nung dan kay insin nga iyang ipait para sa iyang pagkaon niya, iyan nung una pa ang sa Ginoo. Natay tulo ka pud igsuon nga itong sabtan niini nga mga kini nga mubo nga saysay sa Biblia. Sa tanan igsuon nga saysay sa Biblia mao ni siya pinakamubo nga naapil sa Biblia nga grabe kanindot kayo, no, nga atong makuan og lesson. Natay tulo ka punto igsuon nga atong makuan og lesson igsuon, no. Una nga punto igsuon, ang Ginoo wala magtan-aw sa bili. Sama sa mga dato, dagko ang ilang gipanghatag, pero ang Ginoo wala malipay, wala mahimuot, no. Nganuman kay ang ilang gihatag igsuon dili makapaymaya sa Ginoo. Siguro kato makapaymaya sa tao. Tungod kay ang tao may mabenepisyo ug tao makatan-aw, no. Nakakita kung dagko nga ilang gihatag, pero kato siya igsuon personal siya ana niya dili paghimaya Ginoo. Ano man ang ilarang kaugalingon, no, nga sobra, no, wala bati nila silang kaugalingon, wala tan-aw igsuon ang Ginoo kung sa dako unsa kadaghan ang imong gihatag sa Ginoo igsuon, no. Ang gitan-aw sa Ginoo ang imong kinasikasin nga paghatag igsuon. Kung gibati ba nimo kini para sa Ginoo, kung naman tayo mga income igsuon, kung ato nang ginalahi ng atong halad, mo na'y ganahan sa Ginoo igsuon ang atong mga halad. Og lahi man ang ikapulo pod. So, mo ni una nga punto, wala magtan-aw ang Ginoo sa value ako man og gamay. So, ikaduha punto igsuon, ang tinuod pagtuo kinahanglan muhatag yuta. Di ta silang udawat dapat matagta. Nganuman ang paghatag igsuon mo nay timailhan nga din ikaw adunay gugma sa imong sigkatawo. Ug dili lang ikaw igsuon. Tungod kay ang Ginoo nagsulti, kung ikaw motabang sa imong sigkatawo, daw imong gitabangan usab ang Ginoo. No? Mo nay nindot ka kadung atong magsuon. Usab nako ang tinuod nga gugma o ang tinuod nga pag-o nagahatag ngadto sa Ginoo ug labi na sa imong isigkatawo. Much better gani igsuon atong i-focus ang atong hunong kasing-kasing sa Ginoo. Siya ang satan, no? So ang last igsuon, ang ikatulo punto nga ato makuha igsuon, ang Ginoo wala magtan-aw atong tanan nga sa ato ang ato kamot, no? Sa ato ang naabot. Wala. Ang gitan-aw gyud niya igsuon ang imong kasing-kasing, ang imong matagpitik sa imong kasing-kasing igsuon, mauna ang iyang gitan-aw igsuon, no. Unta pohon muhatag ta, muhalad ta sa simbahan igsuon, atong bation nga dili nihatag ta tungod kay sobra, nihatag tungod kay nahigugma ta sa Ginoo ug kana siya karapat dapat gyud atong iuli sa Ginoo ang atong paghalad. Lahi ang ikapulo. Ang ikapulo igsuon dili yun na ato sa Ginoo gyud na siya yun. Sa pag-ingon ta nga alang na sa mga pare. No, wala problema, no. Tawag mo si pulo sa pare. Pero mas lami gyud sa uban igsuon sa uban. Mas lami mo dawat og walay paghatag. Nganuman sakit sa ilang buot igsuon nga ikapulo nga gipangayo sa Ginoo dili nila ihatag. So ang wan igsoon katong wala nagauli sa ilang halad og ikapulo, no. So ang atong punto karon igsoon mo ni, no, nga kinahanglan igsoon aduna tay tawag og paghatag, pag-uli ngadto sa Ginoo tungod kay ang kasing-kasing ang gitan-aw sa Ginoo kanato dili ang atong mga bahan. Okay. So ayop ikaw na nakatunan tulo ka punto igsuon, no, nga kailangan nato buhaton. Okay, usbo na ko ang pangutana igsuon. Okay. Sa kailangan ba kita muhatag sa Ginoo sa atong mga kinitaan o sa atong mga
panalangin nga gihatag usab niya kanato. Kailangan ba nato ihatag? Oo o dili, oo say kung usa man ang imo na nini at lesson mahitungod usa ka babae nga balo, pobre nga balo. Paki-comment ko sa baba igsoon unya. I hope paki-like na lang pod, unya paki-share, paki-follow pod. Kaya lang sunod to mga video natay makuha nga mga lon. Thanks so much. God bless. Bye-bye.